Magamit na sa dili madugay ang wastewater treatment facility sa Carmen Market. Human kini gisugdan pagtukod ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy, pinaagi sa City Economic Enterprises and Business Development Administration (CEBDA). Kamulo usab ang pagtrabaho sa susamang proyekto diha sa Kugon Market. Si CEBDA General Manager Sean Mulig pasabot nga gitutukan kini nga proyekto aron masiguro ang compliance sa Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau kon DENR-EMB nga mga regulasyon ug maayo nga sistema sa sanitasyon ug kahinlo sa merkado. Ang katukuran sa nasangpit nga proyekto usa sa maayong mga lakang sa syudad alang sa limpyo ug luwas nga merkado aron mahatagan og kahamugaway sa ilang pagpamalit ang publiko. Kini nga inisyatibo sa CEBDA kabahin sa mas lapad nga paningkamot sa administrasyon ni Mayor Clarix aron magpabiling limpyo, compliant ug future ready nga mga merkado sa syudad alayon sa iyang CDO Rise agenda. Kauban sa cameraman Junjun Cañete ug Jomar Figuracion, Annabel Recalde alang sa City Hall News Update.